Eso paño no es. Amo isusulat juga sa bayo. Nah, bayo ya lugat sa banyo niya, ganyan na lang kulay mo. Pagkakuna yun, nasa balapasapan niyo ra. Ya, may asili sa lagi, ako na magpansyan, lagi sa. Yes, ulat din ako. Yung siyo pibu. Mana, Ano, ansang-ansang pagkakasan yun. pas kita din na. Isabel. Hotel pa. Hindi mo yung sana. Tante. Bakit?